Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron angayan og takos kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadtunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghugis sa langit nung kaluoy, ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nag-ampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton, ug ligo na kami sa pagpanuman niini. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Niining higayuna si Samuel nag-alagad sa Ginoo ubos sa pagdumala ni Eli. Niadtong mga adlaw, panagsan na lama mosulti ang Ginoo, ug dili na sagad makita ang panan-awon. Usa ka gabi iniyana si Eli nga halap nagigda sa iyang lawak. Natulog si Samuel dito sa sanktuaryo, sa dapit nga gibutangan sa suddanan sa kasabutan. Sa wala pa mo kaadlawon, samtang nagsiga pa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon. Samuel, Samuel, ug mitubag siya, di ako. Ug miadto siya kang Eli, ug mingon, nganong gitawag mo man ako, Sir? Apan si Eli mingon, wala ako magtawag, balik pagkatulog. Busa miadto siya sa iyang lawak ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mibangon ug miadto kang Eli ug mingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, Sir? Apan mingon si Eli, wala ako magtawag kanimo anak, katulog pag-usab. Niining tungora si Samuel wala pa makaila sa Ginoo ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya og miadto kang Eli ug mingon, nganong gitawag mo man ako, Sir? Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo mao'y nagtawag sa bata. Busa giingnan niya si Samuel, balik og higda ug kung tawgon kapag usab, tubaga siya, sulti, Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon. Busa may balik pagigda si Samuel.
Unya mitungha og mibagog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mitubag, sulti Ginoo, kay mamati ako kanimo. Midako si Samuel ug ang Ginoo naguban kaniya, ug walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Ug nagtuo ang tibuok Israel gikan sa Dan ngadto sa Berseba, nga si Samuel propeta sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ani ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nagahulat ako sa Ginoo, ug minduko siya ngari kanako. Bulahan ang tawo nga nagsalig sa Ginoo, nga wala magsimba sa Dios, ug wala may salag ngadto sa bakak. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo o halad wala ako mubuot, apan ang mga dalunggan nga inabihan aron pagsugod sa imong gihatag kanako. Halad nga hinugot pagsunog o halad bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unya mingon ako, ania mianhi ako. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako ang pagtuman sa imong kabubuton. O Dios ko, mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod ania sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala nako punggi ang akong mga ngabil o Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manna usab kanimo, Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayaon ikaw o Ginoo. Gikan sa sinaguga, miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna, ang ugangang babayi ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus didto, gisuginlan siya may tungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihiwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa tubangan sa balay. Unya giayon ni Jesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nagkalanglaing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kadlawon pagani mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nag-ampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya, mingon sila, "Ang tanan nangita kanimo."
Apan mitubag sa Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglang walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa kong pag-anhi. Busa misuroy sa Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, kung ato ang sundan ang sugilanon o ang unang pagbasa o ang basahon ni Samuel, nindot kaayo ang iyahang sugilanon tungod kay kini si Samuel gipangayo gayud siya sa Ginoo sa iyang inahan nga si Ana. Dili ba katong balikan sa sinugdan si Alcana adunay duha ka asawa nga si Ana ug si Fe. Sa iyang asawang ikaduhang iyang asawa. Duha ka buk asawa ni Samuel. Si Ana ug si Fenena. Nya kini si Ana gidaog-daog pag-ayo o gibugal-bugalan ni Fenena. Munang masulubon kaayo si Ana kanunay siyang maghilak. Tungod kay wala usab siya ay anak. So dugay nga panahon nangayo gayud siya o nag-ampo gayud siya sa Ginoo nga makabaton og anak. Ug sa dugay panahon niyang pag-antos, sa dugay panahon niyang ampo, gitagaan gayud siya og anak sa Ginoo. Ug mao kini si Samuel. Ug mishaad si Ana nga si Samuel iyang ihatag, iyang ihalad ngadto sa Dios. Ug karon atong nadungog nga sa dihang nidako na si Samuel, iya gayong gihalad ngadto sa Ginoo si Samuel, o si Samuel nahimo siyang alagad o kumbaga sakristan ni Eli. O miabot ang higayon nga ang Dios nagtawag na kang Samuel. Nato na hibaluan nga wala pagoy kabang kaagang si Samuel, wala sa makaila sa Dios. Makatulo kay gayon gitawag siya sa Ginoo, Samuel, Samuel, Samuel. Ug sa dihang nakasabot na siya o nakasabot si Eli, giinan siya ni Eli, kung makadungog pagani ka, nining tingugang magtawag pagani mo, ingna, ania ako, Ginoo, andam nga mo alagad kanimo. Mga igsuon, kini nagpadayag, usab, nga kitang tanan, ipang tawag sa Dios. Kitang tanan, ipang tawag sa Dios aron sa pag-alagad, ngadto kaniya, ug ngadto sa tuisig katawo. Kitang tanan gipang tawag sa Dios aron mamahimo niyang instrumento, mamahimo niyang kaabag diha sa pagpalambo, diha sa pagpadayon siyang misyon dinhi sa kalibutan, aron ang gingharian sa Ginoo dinhi sa kalibutan mulambo, musanay ug mamunga gayud og daghan. Kita gitawag sa Ginoo aron matud pa sa Salmo responsoryo, ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gitawag kita sa Dios aron mutuman kita siyang kabubuton ug kasuguan dinhi sa kalibutan. Apan mao kini ang pangutana sa tong kaugalingon karon. Mituman ba kita sa kabubuton sa Dios? Mituman ba kita o nagbansay ba kita sa kasuguan sa Dios dinhi sa kalibutan? Or basin ang atong mismong kabubuton mo'y atong gituman? Mao nang diya sa Ebanghelyo, atong nadungog nga si Jesus daghan siyang gipang-ayo. Pagsugod sa iyang misyon din sa kalibutan, human sa gibunyagan, misugod dayon siya sa iyang gitrabaho din sa kalibutan. Gipang-ayo niya mga masakiton. Gipapagula niya ang yawa gikan sa mga yawaan. Ug tungod niini, nahimo siyang inila diya sa katilingban. Nahimo siyang inila. Daghang mga tao ang gustong makakita kaniya, daghang mga tao ang gustong muduol kaniya, daghang mga tao nga muduol aron maayos na sila mga sakit. Apan dinhi nakabantay sa Jesus. Nga kini mga tawhana ganahang makakita ni Jesus, ganahang muduol ni Jesus, dili tungod aron sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kundi aron matuman ang ilahang gusto. Nagsunod-sunod sila kang Jesus aron
sila makatagamtam, makakita sa mga milagro ni Jesus nga gipangbuhat. Apan sa tinuuray, sa ilang kasing-kasing, wala sila magtuman sa kabubuton sa Dios. Mao nang sayo palang gani sa buntag, mibangon na sa Jesus. Milakaw, miadto sa awaaw nga dapit, na malandong, nagampo, aron kanunay siyang konektado ngadto siyang langit ng Amahan, o kanunay siyang magiyahan siyang ipangbuhat niya sa kalibutan, malig-on, madasig, aron masangyaw niya ang maayong balita. Dili lang sa usa ka lugar, dili lang sa usa kay gayon, kundi sa tanan nga mga tawo nga nanginahanglan niini. Manang gipangita siya pag-ayo sa mga tao, o sa diyang nakaplagan siya ni Pedro, o sa uban niya mga tinunan, mingon sila, Ginoo, gipangita ka sa mga tao, nangita sila kanimo, o sa iyang gitubag. Kinahanglan nga muadto ta sa kasikbit nga mga balangay, aron pagwali sa mga maayong balita. Dili gusto sa Jesus ana mga panatiko, ang mga tao panatik na kaya ni Jesus. Dili sa gusto ni ana. Ang gusto sa Dios nga mao nga mutuman ta sa kabubuton sa Ginoo. Musunod ta siya mga pagtulunan, magbansay siya makasuguan din sa kalibutan. Dili sa panatiko nga paagi. Daghan karon ngayon ana ang mga tawo, mga fanatic nga pagtuo. Dili ba? Tan-aw nato, bago pa lang gisaulog ang translasyon, ang fiesta sa Jesus di Nazareno, kasagaran atong makita, daghan kaayong mga tawo. Magpunsisok ang mga tawo, maghuot ang mga tawo, magilugay aron makakauhat lamang sa imahe ni Nazareno. Apan human sa translasyon, human na kong pista, kung sa manitabo, balik na po sa naandan nga kinaiya, balik na po sa naandan nga batasan. Karon nagsingabot na usab ang kapistahan ni Señor Santo Niño. Daghang nagdibuto ni Señor Santo Niño. Ug I'm sure nga pag-abot sa kapistahan ni Señor Santo Niño, daghan gyud ang gyapong mga tao ang magpunsisok. Daghang mga tao ang buot mukawhat, buot muhikap sa larawan ni Señor Santo Niño. Apan pagkahuman ining maong pista ni Señor Santo Niño, unsa may nahitabo? Mao gyapon, balik gyapon ta sa atong naandan nga batasan. Balik gyapon ta sa atong naandan nga kinaiya. Ano man, ato man kabubuton siguro ang ato ang gisunod, dili man kabubuton sa Dios. Fanatic faith, munang panatiko nga pagtuo. Pero kung tinuod nga nagdibuto ngadto kang Señor Santo Niño, kung tinuod nagdibuto ngadto kang Jesus Nazareno, or kung tinuod nga dunay pagtuo ngadto sa Dios, puy-an gayud nato kun unsa iyang gitudlo dinhi sa kalibutan, bansayon gayud nato ang iyang mga pagtulunan o kasuguan nga gibilin dinhi sa kalibutan, ug dili ang kabubuton mo atong matuman, kun dili kabubuton sa Dios mo ato ipatigbabaw ug matong tumanon dinhi sa kalibutan aron sa ingon kita magpuyo diya sa kahayag, magpuyo diya sa katarong, ug makaabot gayud ngadto sa tuong tumong nga mao ang kaluwasan. Mao kini ang gusto sa Ginoo. Mao kini ang gipadayag sa Dios karon. Iyang gipakita, iyang gipadayag kanato nga atong pagtuo kinahanglan nga hingpit, kinahanglan nga timos. Aron makasinati kitag mga milagro, makasinati kitag milagro sa kinabuhi. Mao kini ang mga requirements, usa sa mga requirements nga kinahanglan natong batunan. Ang pagtuo nga kinasing-kasing gayud, ang pagtuo nga dili panatiko. Ug sa ingon ana, atong masinati ang milagro sa Dios, atong maila ang pagkamahigugmaon sa Ginoo diha sa tagsa ka kinabuhi. Muna maigsuon, maningkamot kita. Maningkamot kita sa pagtuman sa kabubuton sa Dios dinhi sa kalibutan. Aron sa ingon ni ana, safety ta. Safety ang atong kalag. Safety ang atong kinabuhi ning kalibutana. Kay tuwa man kita nakaangkla sa Ginoo. Ato man giangkla sa Dios ang atong kinabuhi. Ato ning paningkamutan. Ug atong pangayuon ang tabang sa Dios. Ilabi na gayud ang tabang sa atong mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa kanunayng panabang. Nga sa atong pagpanikay-sikay dining kalibutana, kanunay kitang makakita sa mga butang nga angay natong pagabuhaton. Kay matud pagani diha sa pagampo sa katilingban nga nagkanayon, himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton
ug liguna kami sa pagpanuman niini. Liguna kami sa pagpanuman niini. Mao kini atong pangayoon sa Ginoo, pinubanan sa panabang sa atong mahal nga Berhen Maria. Amen. Palihog manindog. Sama sa mga tao nga midala ngadto kang Hesus sa tanang masakiton ug giyawaan, itugyan nato ngadto sa tong langitnong Amahan, sila nga nag-antos. Magampo kita diya sa pag-ingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga taliwala sa mga pagsulay o kalisdanan, ang simbahan padayon og makanunayong musalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang Ginoo muhatag og paglaom ug mudasid kanila nga nagilaid sa kalisod, sa kakabos, sa kagutom, nga tungod sa inostisya, naikawan sa pagkaon, panapot ug sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga sila nga naguol ug nahangawa, makakaplag og kasiguruhan diha kang Kristo, nga ilang matuod nga dampanan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga sila nga adunay balatian o nabukatan sa ilang mga palasonon, makakita kang Hesus diha sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga si Venerable Teofilo Kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nagsubo sa mitalaywan, makaplag ug paglaom ug kahupayan diha sa pagkabanhaw ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Magkagagahom nga Amahan, sud-o nga ang imong banay. Panalipdi og ampingi kami tungod ka ikaw man ang among gilauman. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usap sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini, mutubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo
ang among gipangayo nga mahigugmaon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manna usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdayig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diya sa kaawit sa pagdayig, sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kinimaw ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kinimaw ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan
nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga nha kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manna usab kanimo. Ipakita ta karon ng timaan sa atong panaginig suunay. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di ko angay nga makalawat kanimo,
apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Sa
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo, sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dahigon ang Dios, dahigon ang iyang santos nga ngalan, dahigon sa Jesucristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Dahigon ang ngalan ni Jesus, dahigon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Dahigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo. Dahigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Dahigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Dahigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Dahigon ang iyang santos walay buli nga pagkagipanamkon. Dahigon ang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Dahigon ang ngalan ni Maria, Berhen o Ginahan. Dahigon ang iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Dahigon ang Dios diya siyang mga anghel ug mga santos.